Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Ug thank God it's Friday. Ato sang kamustahon labi na ato mga kapuso din ha sa Dato Udin Sinsuwat ug Upi sa Maguindanao Province. Maayong buntag say. Mayong buntag sabjil ato sab kumustahon ang atong mga kapuso dinha sa Lagindingan ug Initaw sa Misamis Oriental Province. Karong buntaga mga kapuso, mutuo ba mo og daotang elemento, aswang o wakwak? Usa ka residente sa Iligan City ang atong makauban nga mo'y dunay personal nga kasinatian sa pag-atake matud pa sa wakwak kaniya. Ato kanang siron pinaagi ni Ismael Cabaro. Doon na pa ba kahaywakwak karong panahon na say no? Bitaw, samtang sa Island Garden City of Samal, usa ka karaang dakong balay nga mao ang ginatawag nga Moncado White House. Ang dugay na nga ginaingong duna kunoy dili ingon ato. Pero tinuod ba kaha kini? Ang pagpaklaro atong sayron gikan mismo kay Reverend Disherdo Sosas. Samtang sa Bistok, makachika ni Atty. Resi ang kapuso actress nga bidasab sa GMA Drama Anthology nga I Can See You, Love on the Balcony. Si kapusong Jasmine Curtis Smith. Una na to makinabi atong mga bisita karong buntaga na sayod ba mo mga kapuso kung asa makita sa Mindanao ang nagbukal-bukal nga lawa. Kini ang Lake Agco nga sakop sa Mount Apo Natural Park ug anaa sa tiilan sa Mount Apo nga sakop sa Barangay Ilumaves sa Kidapawan City. Pasulod sa lake, maagian nimo ang mga tag-as nga punuan sa kahoy nga mo'y nagahatag og kalandong. Ingon man, doon na sab nagkadiyang klase sa tanom. Ma-amaze kagayod sanglit musugat kanimo ang sulfuric steam o ang asog gikan sa nagbukal-bukal nga kainit sa lapok sa lawa. Gikonsidera kini sa mga lokal isip sagradong lugar. Mga kapuso, kung ilado ang Samal Island tungod sa maanindot nga beaches niini, doon na say usa ka village kung asa gikonsiderang sagradong lugar o holy place sa mga residente kung asa nakatukod ang Moncado White House. Atong makauban karong buntaga ang representante sa maong relihiyosong grupo nga gitawag nga Filipino Crusaders World Army ug ang mga magtotoo mao ang Moncadista. Si Reverend Disherdo Sosas. Reverend Sosas, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na, Reverend? Maayong buntag ug kumusta pod? Maayo. Good to hear that, Reverend, ug maayo sa among kahimtang. Reverend, unang-una gikan sa nagbuo sa inyong sekta nga si late General Hilario Moncado, kamusta karon ang inyong grupo ug unsa ba ang tinuohan sa mga Moncadista? Ang grupo sa Moncadista, daghan man gud ni siya nga paksyon. Dunay paksyon sa Babak, dunay ditoy paksyon sa Bukidnon, naa sa Cebu. So kami diri sa isla, bali duha ka grupo ni siya diri, pero nag-usa lang gihapon mi. Although dunay paksyon pero wala mi ingon nga nagkabahin-bahin, nag-usa ra gihapon. So daghang klase sa grupo sa Moncadista. Reverend, unsa ang rason nganong nagasunod mo sa istriktong pagkaon o raw food lang o kining mga vegetarian diet ang inyong ginasunod? Ang pinakarason, si Dr. Hilario Camino Moncado, doon na siya advance ng mga panglantaw. Nasa umaabot, kaming pagkaon o karne, dili na kayo makaayo sa panglawas. Dilibot sabton nga sala ang pagkaon o karne. Lamang, doon na lang siya advance thinking nga, karon nga panahon,
ang pagkaon og karne dili na kayo siya epektibo, dili na makaayo sa lawas. Mas makaayo kung nagkakaon ka sa mga vegetarian, raw foods, tungod kay ang iyahang vitamina, ang vitamins kanang gitawag og fats, proteins, carbohydrates, kana siya makuha man gihapon nato na siya sa mga prutas ug mga utanon. Mao nga ang iyahang mga sakop, iyahad yung gitrain nga magkinabuhi sa vegetarian para pag abot karon nga panahon, dili na kayo makakuha ng iyahang lawas. Reverend, kay lagi dugay na nga panahon nga naila ang Mongkado White House tungod sa istruktura niini ug sa history sab niini. Pero alang kaninyo nga mga miyembro, unsa ba ang simbolismo sa Mongkado White House? Ang simbolo sa Mongkado White House, para siyang training camp. Tinawag siyang Camp 19, training camp, training ground sa mga Mongkadista. Diha sila edukahon, diha sila tunduan kung sa ang advantage kung magkinabuhi sa pati na sa pagbiya sa tanang klase sa mga kabisyohanan. Mauna siya ang simbolo sa Camp 19. Parang training ground yan siya. Reverend, kay lagi tungod sa kadaan na sa istruktura sa maong White House, dunay mga istorya nga nahimo na daw kining haunted house. Unsa di ka tinuod, Reverend? Ug dunay mga saag nga espiritu gayo diha? Ano mga Mongkado? Mama siguro. Mau ni kamo? Kamo? Kamo ning nasa picture? Dili? Kana nga istorya, isyu lang na siya pero dili gid na siya tinuod. Ako mismo sa akong kaugalingon, dugay ko nagapuyo diha sa White House. Pero wala na ko na sinati nang biingon nila nga dunay mga kababalaghan, dunay mga nakita nga mga misteryo, unsa pa diha nga kahadlukan. Istorya lang na pero dili na siya tinuod. Sip, pero kung dunay mo anha diha, wala may angay kahadlukan, wala man di angay nga ikabahala ang tao. Kaniadto, dunay isyu nga ingon ni ana, nag-atol pud to nga nagpadulong ang All Souls Day. Parang gisabay lang ba nila sa isyu sa All Souls Day? Pero ang totoo, wala di mga kababalaghan, wala yung mga angay kahadlukan ang tao nga mobisita diha sa White House. Gani sa pagkakaroon, gisugdan naman namo ang among project diha sa White House, ang water system, kunya hinahina na pud pag-develop ang area. Saglit pila na kadekada no nga nakatukod ang Mongkado White House, Reverend, doon na ba'y ginahimo karon nga renovation o pagbag-o sa istruktura sa maong White House? Gisugdan na ang renovation. Katong daan nga forma, wala na to siya. Naana siya renovation karon nga nasugdan lamang, wala pa pud mahuman. Ibalik yun sa iyang forma nga daan. Unsa tong forma niya sa pag inyong nakita, mao gihapon to siya ang forma. Walay na usab. Pero anong nadugay, Reverend, nga niagi pa ang pila ka dekada, una pa man nahuna-hunaan sa mga miyembro nga i-renovate kining White House nga Mongkado? Tungod manggod kay dunay problema ang maong area. Dunay mga grupo sa tao nga gusto nga mo ilog sa maong area. Mao nga nag-agi gid ni og kaso. Nya samtang na kaso dili na mo pwede hilabdan ang maong area. So sa pagkakaroon clear na mao nga ginahinaya na po na mo pag-develop ang area. Reverend, karon unsa ba ang ginahimo sa mga miyembro aron padayon nga masunod ug mapreserba ang tradisyon sa inyong grupo? Sa pagkakaroon, ang mga miyembro, mga officers and members, doon na mga plano, doon na mga programa pagtidiha. Ang usa sa among gihulat kay ang among member gikan sa California nagpadala karon og sulat pag abot sa time nga makabisit sila dinhi kung available na ang pagbiyahe, dunay meeting nga himuon namo diha unya diha na namo planohon unsa pa pud ang dugang development sa maong area. Doon na among gihimo nga mga plano. Alright, daghang kay salamat Reverend Sosa sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping mo pirmi diha sa Samal Island, Reverend. Salamat ug bayong buntag.
Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk time na mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Good morning mga kapuso! Welcome to Bisto Karumbuntaga. Excited na kayo kung makauban ang kapuso actress. Wala lang kundi si kapusong Jasmine Curtis Smith. Maayong buntag, Jasmine, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Welcome to Mindanao. How are you doing? Mayong buntag sa lahat ng nakikinig at nanonood ngayong umaga. I hope you're all doing well. I myself, I'm doing great. I've been busy the last few weeks, pero happy and healthy pa rin. That's good to know. And we've also seen in your, of course, in your social media accounts that you've been an ambassador for World Vision for many years now. And in fact, you've been very active in all of its projects, programs, and advocacies. Why do you think, World Vision is so close to your heart? I think because they hold such good morals as an organization. They really focus on education and family, and that's something that I've always valued. As a child growing up, I really focused on getting hindi lang good grades pero pati yung pakikisama at school, yung relationships with your teachers, your fellow classmates, all of that. And then bukod pa doon, yun nga, yung sa family, yung pag-nurture ng family, spiritual, all of that, it really ties in with what I believe in. And tuloy-tuloy na rin sana ang pagdatiping mo for Descendants of the Sun, but then COVID-19 happened. Kumusta ang samahan ninyo sa Descendants of the Sun? Are you still communicating with them very closely right now? Yes, and thankfully, natuloy na rin ang taping namin, I think a week ago, if I'm not mistaken, na natapos na namin ng lahat and finally na-wrap up na yung show. Very malungkot na natapos na siya kasi nga parang, I guess, in one way, yung pandemic, when it happened, it allowed for our relationship as cast members, with the production, with the crew, to really stretch. And nagkaroon kami ng friendship outside of that because hindi lang kami nagkikita for taping, kundi during the pandemic, we all made a personal effort. What the production was asking from us, actors gathered together and decided gagawa tayo ng Facebook Live, and we will do a weekly something for our fans para ma-sustain yung momentum ng serye. Correct, no? And apart from Descendants of the Sun, we're very thrilled to see you sa mini-series naman ng I Can See You. Ito naman, Love on the Balcony with Alden Richards. What excites you the most with Love on the Balcony? Definitely the storyline, because when I was reading it na first time, it felt very light. It felt very happy, and I'm not used to doing scripts that are usually light and full of smiles. Usually, kinukuha ako para paiyakin or magmukmok or magdrama sa isang eksena. So that excited me because it allowed me to bring or to challenge myself kung kaya ko bang panindigan yung gusto ni Direct LA from the character. And of course, working with Alden, this is the second time we finally get to work on the TV format kasi nagpelikula na kami before. And then also, yung talaga, basta yung storyline meron kasi siyang twist na I feel no one will expect because I didn't expect it. And yung pagkasulat niya maganda. Right. Let's invite all our kapuso, lalo na dito sa Mindanao, na abangan ang Love on the Balcony. Sa mga kapuso natin sa Mindanao, please watch out for I Can See You, Love on the Balcony. And I hope you guys enjoy. Tweet us, post about it. Let us know how you guys feel about our episode. Maraming salamat! Thank you very much, Jasmine. Thank you so much. Maraming salamat. And that was kapusong Jasmine Curtis Smith. Tutok lang mga kapuso, kayo mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Mga kapuso, karong buntaga atong makauban ang usa ka Mindanawan nga giingong dunay kasinatian sa aswang o wakwak sa ilang lugar. O kung duna bay pangontra aron dili atakihon o gituwa ang aswang, atong sayron pinaagi ni Ismael Cabaro. Sir Ismael, mayong buntag ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, sir? Okay, mayong okera sa kuha mo diri sa Iligan. Mayong buntag kaninyo tanan. Sir, unang-una, mutuo bagyod ka nga dunay naga-exist nga wakwak o aswang ning kalibutana? Tuo ako kay basyo sa ako ang kasinatian, dugay naman galing panahon na, bughantod karon gani, ka-exist ka na sila. Nagpakita sila, dili man sila hulagway, sayop kung dili tao. Sir, unsa bay mong kasinatian kaniadto labot niining mga aswang? Nakakita na bagayod ka personally og wakwak? Akong panuigon adto 13 years old. Galakaw mi gikan sa tubaran dalan, paingon diri sa Gion kay nag-hike rami adto. Pauli kaubad akong isa ka igagaw. Nakauna man ko sa yaha gamay ug lakaw. Ang among gigamit kuan sulo. Kay natong isa na ako kakauban nagamit siya og flashlight. Akong nahinumduman nga do namin na sugat nga tigulang nga babae. Pagdayon niya duol sa kuha, ala, isa ba na? Di kalit day anang iyahang aksyon tindog. Ang iyahang mata, di man ubos, paana man iyahang kuhan, murag inchik, baka na. Paana iyang mata din, pula na yun. Moto, nakapanangpit ta sa ampo doon sa kaitas ana. Skin sa mali, palayo kami sa Panuay. Sir, how about imo mga higala o imuhang mga banay naka-experience na pud ba nga giatake aning mga gikaingon nato nga aswang o wakwak? Katong dito na sa syudad, nagsag-og kami sa akong magulang. Samtang akong magulang, siya ang gabumba, ako ang gasalod sa mga galon. At tingala ko kay naamay kalit ni haguros nga hangin, nga kusog kayo. Pagtanaw ko, nakita ko dayon nga laing kayo og naong nga iro, ana man tong iyang dalunggan, mura og sungay, mura gaana ba nga sungay, gasugat, gaana, mura nati kadagko sa baka. Tan-aw siya sa amo iko gakuyawan ko kay basin niya glasmagan ako magulang ko to nakasakit ko sa akong magulang nga. Manong, naay hayop ko, naay iro sa imong likod. O to paglingin niya, pagtan-aw niya sa iyang likod kay nakita man niya, dagan mi diretso giaspot niya ang galon. Ingon din siya nga, unsa to nga klase nga iro nga mura og nati nga nati sa baka, lain kayo magnaong, taas man og simod, dayon, di man to baka. Kay kuwan man, lain man kayo. Sir, unsa pod ba imong ginahimo nga pangontra niining mga daotang espiritu? Number 1, pagsalig yun sa kahitasan, pagsalig sa naay labaw nga makagagahom no, sa Dios. Kining mga espiritu o mga dautan, ang tao manggut magpagamit sa dili maayo nga espiritu kaniya ang way klaro nga espiritu mo na sila nga I don't know kung naa pa ba sila kaluwasan pero para nako mura bag ilan hang gibalikya ang ilang lawas ngadto sa Panuay no ang ilang kalag ilan ang gibalikya kay ang tao dapat siya magsalig lamang sa isa ka Dios nga makagagahom walay pakgang niya na gawa sa gahom sa Diyos. Sa ako ang pagkabantay, magilanat ko ba? Dili maayo para sa ako makakita ko sa ilaha kay magluya akong lawas. Nakauna-una akong mama nga patambalan ko sa mananambal. Mao to nga gitambalan ko kay para di na ko nung kakita sa mga inana nga pananahon. Ang naitabo lang kay wala na ko nakakita pero akong mama mo nakakita na po dibalhin sa iyaha. Before sa sindong, nagbalik akong pananahon nga dili maayo. Daghan mga pakita sa ako ang mga katingalahan. Unsahay lagi kay na dili ko gay gatoo kaning mga pananahon nga basi mga una ra gidaw ga sa una-una. Sir, karon ba nga anaa na ta sa modern world? Hangtod karon ba na bagyapon ning mga gikaingon nato nga wakwak? Sa karon panahon na sildam siya, panalagsara siya makita sa syudad, no? Kasagaran yon sa mga bukid-bukid. Ako nagtuo nga kasagaran ni sila magpakita gabi. Kung sa sentro sa syudad, hayag kayo, lagmit kontrahan ang ilahang gahom sa kangitngit, sa kahayag. Plus,
ang tao dako por pagsalig sa Ginoo, nawala na ang espiritu sa kahadlok, nagpatigbabaw ang espiritu sa kaisog ug kanaang dili ba magtuo. Lahi man ang sa unang panahon gatuo ta sa ilaha, mura man og ato silang gidaig. Ang importante nga dako tag pagtuo ngadto sa Dios kaysa kaning sa ilahang gahom aning mga dili way klaro nga espiritu, no? Kani ang mga tao nga nag-adapt ana. Diri sa Iligan, murag pamilyar kayo ang ngalan nga Caridad, Asuncion, Taring, Damian. Kana nga mga ngalan, humon kayo nga sa mga tigulang nga mo na ibantayanan nga masing masugat imo na. Ug gani karong panahon na murag na pa, pero wala na sila nagpuyo sa kuan, wala na sila nagpuyo sa syudad. Nakakasagaran sa bukid. Ug alaot pod kayo, luoy kayo ang ilang kahimtang karon ang ilang kahimtang kay di gyud maayo, dili pa wala bay asenso ba. Walay klaro nga edukasyon kay ako nakita sa ilaha murag di man gabot kabinyo. So kung katong namin nyo, kaanak man, napay mo masalok ng puto sa bata nila. Kasagaran man, walay asawa, walay dalaga man, nga gulang. Daghang salamat Sir Ismael sa imong oras ug gayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping pirmi sir. Daghang pong salamat Sir Cyril. Ang Ginoo mag-uban ka ninyo, uban sa mga panalangin nato nga malayo kita sa pandemic, matagusa. Amping-amping sa tama sa matagusa, dili lamang sa kiniang wakwak kundi sa pandemic. Say gituldo ka na ni Reverend Desherdo Sosas ang mga istoryang hunted kuno ang Mongkado White House. Sanglit issue lang matud pa kini. Gani karon, ginapailawom na sa renovation ang maong historic nga balay. Dili samtang saksi man sa giingong dili ingon ato si Ismael Cabaro, apan ang best nga pangontra kuno niini mao ang pag-ampo ug ang pagsalig sa Ginoo. Samtang sa isa laing bahin gawas sa iyang karera, labi na karon sa iyang gibidahang drama anthology nga I Can See You Love on the Balcony. Gihatagan sa kapusong Jasmine Curtis Smith ug labing pagtagad ang iyang advokasya sa edukasyon ug pamilya. Mga kapuso, unta duna mo'y nakatunan sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Ralph Waldo Emerson nga all I have seen teaches me to trust the Creator for all I have not seen. See you on Monday mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag. Dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Happy weekend! Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.